How old are you, kuno? Bago ra ni 12. Ako sa aning tanawon o pwede pa ba na siya ni appliance? Permanent ang tanan. Ni ko asa na. Diyan ka to yung mga reklamo nga ngipon, ipalantaw ba to ka doktora? Nako na murag mo gawas ba? Okay. In the upper? Lower? Lower. Sige. Open up yun. Kani? Oo. Kani? Natural din na siya. Malugawas naman. Nigawas na ang half. Ang half na gamay mo. Wala pa. Ito naman ito. Bait ba kuya? Sige, bait din. Bait din. Sige, bait din. Sige, bait. Ako niya siya. Madapag appliance. Kuan, ako sa siyang sukdan. Ako siyang sukdan yung ako siyang i-review tong mga appliance. Actually, daghan mga klase ang mga appliance. Naman po'y namagay pang adult. Pero i-braces ko ni siya ha. Kay kiwi ba ni yun iyang ngipon. Ang atuang sa appliance kay ikuan naman ang yun niya. Iyang TMJ. Kay deep bite man siya. So at least mura siya mo forward. Munang atong gamitag appliance. Pero once nga murag maanad na siya nga forward and lower, i-braces ko siya na. Permanent naman tanan iyang ngipon. Mangonsulta na lang sa ako, sa akong kaning maestro o unsay maayo, i-braces ba siya diretso or i-apply sa siya. Ana na lang sa tahan. Sige. Ako lang siyang sukdan. Unya na kumanguan sa appliance, ang sukod Nga, lang braces siya. na Okay. Ang imong ngipon, dili man gyud na siya tarong. Kiwi man imong ngipon ga, spacing man ka. This one, oh, you have spaces. Asa itong mirror na. Tanawa. You hold the mirror. Sige, okay na. Naa siya yung spaces. Oo, kana. Babodalom na. Oo. Pero ato i-try sa kuan. Appliance niya. Ano sa ba? Ako sa sukdan. Oo. Ha? Sige. Try natin ulit. Na. Mama. Nga, big mo tra. Nga ra. Kay mugahi lang niya na. Ha. Sige, mga nga. Ay, bangangan mo. Unsa may naa ayaw ko pa ka. Relax. Relax. Ay, wala nangusog mo ko. Ayaw ka ngusog. Wala naman na. Unsa may sakit ana? Wala man ay sakit. Relax. Relax ra. Wala na siya sakit. Di man na sakit kay gibutang ra man na. Hands down ang hands. Sige, Ang hands. inhale. Sige, inhale. Exhale. Wala na. Relax ra.
Ma-feel ra nimo nga mura na siya og mugrahi. Ano ko kang sakitan? Ay, ako ra ganing gikuan. Wala ra man gud na, di man gud na sakit. Down ra ang hands. Wala naman guna. Ma-feel nimo nga mugahi na siya. Sakit. Wala naman guna yung sakit. Mugahi ra na siya, bibi. Naman guna siyang muna-muna ang sakit. Sakit din ang dako kayo, ya? Ha? Kablo kag paak. Hindi siya sa bata. Dili man. Hindi man siya mo paak. Mo banganga ra siya. Medium size man yun sa kids. Sige. Relax lang. Wala na ni. Bulat na lang itang gahi. Okay na. Ay, ayaw. Ano? Ayaw sa. Hey! Ayaw sa. lang. Ayaw sa kay ginapagahi pa. Ayaw sa, kuya. Ayaw ra. Ayaw ba? Hulata. Sige. Wala na. Ginapagahi pa gani. Wala di ako na dapat. Sige. Okay. Kanang the other one. The Sakit di. Ha? manggod. Noong maing pagka-forma raong wala ko'y na dapat sa imong gums. Sige, mugmog. Nga naman, murag di ako mo ba? Ha? Gahi manggod siya. Hmm? Sukod ko sa lower kuya. Ang lower na pod. Sige na. Mugmug. Relax ra kuya ha. Dili nimo ko ano, dili ka mo pakom. Mubanganga ra ka. Kaya ako rin kuan. Open rin mo mouth. Sige, mugmug kuya. Pag ready usa sa imong self. Okay, kuan. Yan, butay na tubig. Kuan ko niya. Ayaw pagpadugay-dugay kay. Oo. Dili sakit. Di maguna sakit. Dili na siya sakit. Ayaw muna ang sakit. Kaya muna yung sakit. Wa pa nasulod sa baba. Sakit na dayon siya. I-open lang yun mo mouth. Open wide. Lang yun. Banganga lang yun. Banganga lang yun. Para di mo sakit. Banganga lang yun. Ha? Sige. Ano mao nga banganga? Bangang. Na, kana. Don't Di. touch my hands. Di, tanawa. Wala ra. My hands. Relax. Sakit na. Kadi man kay ka mo banganga. Di ba ka mo banganga good? Banganga ra. O, tanawa na. Relax na. Hands down. Down ang hands. Wala na siya. Wala magud na. May magtuslok ko na imong impon. Wala magud. Ang hands ba? Ang hands. Tanawa nga ni-relax ka. Di wala na. Mamaga na yun na siya. Kamot. Ang kamot. Ay, wala ba? Kikinapagahi pa na. Relax ra. Wala ang hands. Ayaw nagligo. Anak lang. Ayaw lang. Normal lang nga inhale, exhale. Sus, maragutuan.
Magod na. Ano, di ka katulon? Hindi na, ay, naglihok ko. Gatikig man ka, mura man ka. Ginawa sa ilong. Wala, wala. Very good. Kay kwaon. Oh! Wala, good. na. Uy, wala na. Natulang ko na siya. Oh, wala gyud na dapat anak sa imong hanggang. Wala gyud na siya. Ang metal, wala gyud na dapat sa imong gums. Relax na, panrapo na. Ano siya? Okay. Tapos kuha ng gabitay nga puti sa mong kilid na. Kaya katong ipastahan. Nagawas ko dili yan second floor. Kuan na niya. Tengka na. Iyang pasta na tantang ako kanya libre kong ukuan. Anak sa ging. Ano sa akin na tangtang ko na yung pastaya. Pili dera oh, dera yun oh. Sige. Rinse isa. Rinse. Ay, tubig daan. Ano niya nga appliance katulad kung magamit Dito tag kuan. Brace ta dito ya. Laka ko po niya hang dito. Okay din. Open din. Big mouth yun.
Nga lang ginusa kay Ah, big mouth, big mouth. ah. Bye. Bye. Okay ba? Ha? Wala ka dapat una. Walay ga wan tukong ra imong ipon. Hmm. Ha? Una siyang dapat dili. Nay ga dapat wala. Pag in-invite nimo nay murag gasambol nga dapat dili sa tupo. Ah, nay ga. Yeah. Ah. Sige, bye. Move hangin ko. Yeah. Okay. Okay. Ikagot. Ah. Okay. Yan ay mo. Bye. Kana. Hmm. Okay. Tempa. Susap na siya. Sige. Huwag. Sing ha sa pitas. Sige, huwag mo.
gikan? Sa balay, nakanila ka po mas mama. Wala naman lagi ka gamas. Nara yung mas, oy, ditangkang. Daw si Gilbert ka karon. Bye. Ha? Yan na. Sige, bye. Iyok ba?